Genesis chapter 39. Ang kinaiyahan katarong ni Jose. Ug gidala si Jose ngadto sa Ehipto, ug gipalit siya ni Potifar, nga usa ka dakong tawo ni Faraon, ang pangulo sa mga bantay nga Ehiptohanon sa kamot sa mga Ismaelihanon, nga maoy nagdala kaniya didto. 2. Og si Jehovah diha nag-uban kang Jose sa pagkaagi nga siya nahimong usa nga mauswagon. Nahimong tawo nga mauswagon, ug didto siya sa balay sa iyang agalon nga Ehiptohanon. 3. Ug nakita sa iyang agalon nga si Jehovah diha nag-uban kaniya, ug gipauswag ni Jehovah ang tanan nga iyang ginabuhat sa iyang kamot. 4. Mao kini nga si Jose nakapahimuot sa iyang mga mata, ug siya nag-alagad kaniya, ug siya gihimo niya nga tinugyanan sa iyang balay, ug gitugyan sa iyang kamot ang tanan niyang katigayunan. 5. Ug nahatabo nga sukad sa pagkahimo niya nga tinugyanan sa iyang balay, ug sa tanan niyang katigayunan, nga gipanalanginan ni Jehovah ang balay sa Ehiptohanon tungod kang Jose, ug ang panalangin ni Jehovah diha sa ibabaw sa tanan nga iyang katigayunan sa balay ug sa uma. 6. Ug iyang gitugyan ang ngalan niyang katigayunan, ug iyang gitugyan ang tanan niyang katigayunan sa kamot ni Jose. Ug siya wala manghitabo, wala manghibalo kung may diha pa ba kaniya, gawas sa tinapay nga iyang ginakaon. Ug si Jose matahom ug nawong ug gikahimut-an pag-ayo. 7. Ug nahitabo nga sa tapos niining mga butanga, nga ang asawa sa iyang agalon kanunay nga nagtutok sa iyang mga mata kang Jose, ug moingon siya, "Umari ka, umipon ka sa paghigda kanako." 8. Apan siya nagdumili, ug miingon siya sa asawa sa iyang agalon, "Tan-awa, nga ang akong agalon wala na magtagad sa mga gisalig niya kanako dinhi sa balay." Ug gibutang niya sa akong kamot ang tanan niyang kaugalingon. 9. Siya dili labaw kay kanako niining balaya, ug walay bisan unsa nga butang nga iyang gitungina kanako, gawas kanimo, kay ikaw mao ang iyang asawa. Busa, unsaon ko paghimo kining dakong pagkadaotan, ug makasala batok sa Dios. 10. Ug nahatabo nga sa nagasulti siya kang Jose sa adlaw-adlaw, ug siya wala magapatalinghoג kaniya aron sa pagtipon sa paghigda kaniya, ni sa pagpuyo uban kaniya. 11. Nahitabo ni atong panahona nga misulod siya sa balay sa pagbuhat sa iyang katungdanan, ug walay bisan kinsa sa mga tawo sulod sa balay. 12. Ug siya gigunita niya sa iyang biste nga nagaingon, "Umari ka, umipon ka sa paghigda kanako." Unya gibiyaan niya ang iyang biste sa iyang mga kamot, ug gikalagyo siya og migulan ngadto sa gawas. 13. Ug nahitabo nga sa nakita niya nga gibiyaan ang iyang biste sa iyang mga kamot, ug mikalagyo siya sa gawas. 14. Nga mitawag siya sa mga tawo sa iyang balay, ug nagsugilon kanila nga nag-ingon, "Tan-awa ninyo, nga gidad-an kita og usa ka Hebrehanon aron sa pagpasipala kanato."
kini siya misulod nganhi kanako sa pagtipon sa paghigda. Ug ako misinggit sa hataas nga tingog. 15. Ug nahitabo nga sa nadungog niya nga gipatugbaw ko ang akong tingog ug misinggit ako nga gibiyaan niya sa luyo ko ang iyang bisti ug mikalagyo siya ug migula ngadto sa gawas. 16. Ug iyang gibutang sa luyo niya ang iyang bisti hangtod nga miabot ang iyang agalon sa iyang balay. 17. Ug iyang gisugilon kaniya sumala niining mga pulong nga nagaingon, ang ulipon nga Hebrohanon, ang imong gidala dinhi kanamo, misulod nganhi kanako sa pagpakaulaw kanako. 18. Ug nahitabo nga sa gipatugbaw ko ang akong tingog ug misinggit ako, gibiyaan niya ang iyang bisti sa luyo nako ug migula siya ngadto sa gawas. 19. Ug nahitabo nga sa hinhingdunggan niya ang mga pulong nga gisulti sa iyang asawa kaniya nga nagaingon, mao kini ang gihimo kanako sa imong ulipon, misilaob ang iyang kaaligotgot. 20. Ug si Jose gikuha sa iyang agalon ug gisulod siya sa bilangguan, dapit nga didto ginabilanggo ang mga binilanggo sa hari ug siya nahabilin didto sa bilangguan. 21. Apan si Jehovah diha nag-uban kang Jose ug nagpakita kaniya sa iyang kaayo ug gihatagan siya og kahimutan sa mga mata sa punuan sa bantay sa bilangguan. 22. Ug ang tinugyanan sa bantay sa bilangguan nagtugyan sa kamot ni Jose sa tanan nga mga binilanggo nga diha sa binilangguan. Ug ang tanan nga ilang gibuhat didto siya mao ang magbubuhat. 23. Ang pangulo sa bantay sa bilangguan wala magsusi sa bisan unsang butanga nga diha sa iyang kamot, kay si Jehovah nag-uban kaniya ug ang iyang ginabuhat, si Jehovah maoy nagpatubo.